Dili na unta hulaton pa ang panahon nga may mamatay sa disgrasya sa ginareklamong dalan sa Purok 8 sa Barangay Lagaw ning Dakbayan. Sugad pa sa nakalabay nga bulan, gipamahayag sa reklamante nga dili na maihap sa iyang tudlo og tiil ang nadisgrasya sa maong lugar. Sigun pa niini nga siya ang nanghinaot nga dili na unta hulaton pa sa mga natungdan nga ahensya sa gobyerno nga may makalas nga kinabuhi ay ha mahatagan og pagtagad ang maong lugar. Adlaw-adlaw din sir, naadyo ni madisgrasya pero wala maghihapon lang itagad aksyon eh. Ambot, unsaon nga kanig mayo. Simple lang dyan sir. Napay mga bata, napay kargag bata gahapon itong isa. May gani kay wana unsa. Katong estudyante, nabalik lang itaon. Kaya mo ilis na po ng kuan. Estudyante nakailis. Alang ni Kapitan Jaime Tatad, gipasiguro ni ini nga wala nila ginapasagdan ang mulo sa mga katawhan o gipamahayag nga gipaabot na ngadto sa City Engineering Office ang maong problema. Giangkon sa nisgutan nga gipadangat ni ini sa CEO ang maong problema tungod nga dili na makaya sa barangay ang budget aron nga mapaagi sa ilalom ang tubig sa maong dapit. Gipaniguro sa kapitan nga dili nini pasagdan ang maong problema hangtod nga mapangitaan og paagi. Di nato pasagdan kay luoy pod labi na katong naigareklamo sa mas ma-slide ang mga motor kay tungod sa wala labi na kana mga bag ulang nakaagi. Kay di gyud may balaan kung nabagyo tubig diha nga sige mag-agas. So silang sa mga katawhan diya dapit no atong paningkamutan nga kani ato yun ni Pablo personal na yun ako atong City Engineering nga atuan na yun aksyonan na yun ni eh. In the heart of changing lives, kini si Brigada Danicase sa Brigada News Jensen. Brigada News.